Minasan, kadot lang minasan ha, kaya naghugas mo yung plato. Hugasan sa umpari, rapuhan ako. Ibutan ako diri. Taod-taod minasan, itur ta mo sa amuang gipuyan, namon tulo. Salamat kay minasan. Sugod ta minasan. Konnichiwa, hajimemashite. Yoroshiku onegaishimasu. Nihon de hajimete no de, Nihongo no Binkyou no Mokotiki wa Hanasu o Dikiru yo ni narimasu. Minasan, dili pa jud kay mihawod mag Nihongo, labi na ako kanang inaanay lang gyud ang pagkabalo ba kay sa sa Pinas dati kulang kay mga practice ba. Kaiwan no Renshu. Practice o conversation sa Nihongo kay napalibutan ng Bisaya dito. So karon na kamot mi nga mahod-hod na yun. So minasan, ito natamo sa among gipuy-an karon bag-o. Diri taon na. Ay pare tripod. Pero washing na mo minasan nung nag-andar. So nay bintana diri. Naring labhan na mo pwede ra abrihon. Pwede ra abrihon. Diri minasan. Ituyok pa tripod. Diri ang higdaanan sa umpare. Si tripod nako. Diri ako tunga. Diri si Idsil. So mo ni siyang gitawag nga puton minasan. Puton kabali sa tuwa, murag kutso na ba og habol, with habol na siya og unlan. So nakapakit na siya. Sulod balik pare. Natay heater minasan. Heater ni kurtina. So diri among mga gamit. O pa kay na-arrange minasan. Gamit mo tulo. So diri minasan ato ang wala mi lamisa. Amo ang kananan. Kani amo ning fryer na minasan dito na nagdabutang sa hugasan ng plato sa kilid. Gamay mo space ba. So ikuan pare mga hinangir na minasan. Mga hinangir. Dire, kurtina mo ring hapon minsan sa Plaza Picas. So diri ta pare sa among kusina. So mo ni minasan among hugasan ng plato. Every morning diri na bugnaw king tubig so nami heater. So diri magluto. O kaning basura na mo minasan wala kami sudan nagbasura manggod kay sipirit manggod daan sa balay pa lang sipirit na mao ni ang mga botelya. Halimbawa kaning coke nga bottle, iyabo ni mo ning coke sulod. Limpyuhan ni mo tubig ba. So sipirit ni siya. Nag-inor na mo unya ang mga lata minasan sipirit na budaan. Nay mga schedule ani nga adlaw karon sa nimo ilabay. So kani siya mga muyro gumi. Kauban ni sa mga papel, mga tinanan. So diri rin siya yang ibutang naman ni papel po dapat yung sulanan so magpalit pa pud ni. Magpalit pa pud ni. Kaya kani mo yung basura, nagsagol na ni siya, mga plastic, taklob sa mga botelya, naka-schedule gihapon. So kani naami rep. Kung sa Japan, sa Nihongo pa, refrigerator. So mo pa niya mong sulod. Kani. So dili ta minasan upuro. Kung sa ato murag bathroom ba, so upuro. Pare, sulod. So gamay lang among upuro. So automatic na sa heater, hot ug cold. So gikaingon ako minasan kada tugnaw jud king tubig diri, labi nagbuntag so kailangan jud mig heater. Diri nami sa amin diri mi mag-toothbrush ang ana. Yan nami kuan vacuum. Diri minasan amo ang toilet na mo kumbaga toire kumbaga toire sa Japanese.
kuan siya, CR. So, pare, mugawas ta pare. Atong ituyok pare. Sige. Manasang o yun isuldo ha. Ay, sumimasen. Soto ni Samoy Kara. Uwagi o. Kimas. Tara minasan. Ayan naman ako kumpare. Kanin lang suota pare. Udli ra. Tripod na ko. Palangga kay nako ni. Taro nga sa pare si Pandol ka. So mo ni sa minasan among gipuy-an. So dito na misilingan pero tagsara nagagawas. Ipalingi pare. Pikas nga door. Kana nga door. Kana. Ini na mo. Hayag ako naman pare. Ngit-ngit naman yun eh. Silang. Asa? Ali. Malana yun sila. So, partition lang siya puro maginasan. Gawas na pare. Sige. Atras dito pare. Ipakita mo. Yeah. So, partition lang siya minasan ng purma. Partition lang siya purma. So, dito sa likod. So, narang wasing minasan. Narang wasing. So, dili na maglaba akong pare. Kaming tulo maglaba. Nya, kanimo na niya mong murag kwarto. Minasan. Paon sa nako kung mga bilaban gahapon. Ay part nga kita na part. Sila. Iman pro atong kamera. Ya minasan. Cellphone nito na minasan ba? Aron lang dili mingaw ng pamilya, mapasubog imigbot video ani. Minasan. Dili na lang kumuwagi minasan. Salamat kayo minasan ha. Kuya na pare. Ikaw pare dili ka muwagi? Ha? Saluyo ka muwagi pare. Pare. Tingnan pare nga, salamat kay minasan. Salamat minasan. Pare, ana pare oh.